Sinaw yung tumoy. Gabiha. Patay, hindot na yung kalibunan ko. Ya, komportable ra ka. Okay na lang. Wala na lang ko lang choice. Pero, ayun na sa mo may love. Ano man, unsa? Lain nila ng naana nga. Pirmita malingaw, diri ba? Pasinaw sa tumoy. Hindi pa ka nang wangwang na lang ng bangag sa kuha. Pero kapag adto sa amo, para ilat at ka sa kong kuya. Istriktuha sa timo kuya. Ay, naunsa. Mahadlo ko muadto lagi. Umadto ko sa inyo. Dita ka. Sampaki ko yan. Sus. Di manggod. Angkon, manggod ba ka nang ipalailat ikaw ba kay ngano? Wala na ko mama o papa. Si kuya na lang na pinanggak ko ni kuya na kung ba nga mo tahod sa kaniya ba mo ipakita nga mo tahod ka. Nyag mo adto ko sa inyo ha. Pwede san mo usab ko bisag kausalan. Pwede ba sa makauyon si kuya nimo na palugaran ta niya, di ba? Yo. Matay ako. Puri bansin para ba jud ko. Ngilo na jud kaayo nya. Saman. Ipalailat ka. Palaila ko nimo. Uy, pala tika, madalang ito pisag pag-unsa ka stricto na si kuya basta makita niya nga sensor kat naroon ka lumuwi na iyang kasing-kasing, uy. Ay, sige, suwaya na to. Sige, ato ta. Ay, ato mo kuya. Tara. Bida ning asa naman akong manghod nga. Imbis trabaho ni sa kababae, ako naman yung nalilhi kaning tukaran, nagsige laglaglaag. Tilaw gina akong manghura ni ron. Asa sa ganing naglaglaag ka ha? Sapak yung ganing daspan siya naon. Ay kanang Lourdes, di ba ka Lourdes? Wala, ipit ka nang ako rin na siyang gisugat ko ang uyab ba kay kanang ako lagi ipailaila nimo. Ha? Kalma. Imbis doon na kay sinigon rin. Nag-uyab-uyab na noon ka? Ay, kaso ko uyab ba? May tara ba na imong uyab o kaliwat o Amerikano, kaliwat man ang tutugtog sa pitik patuta man anak, pitik mo kamubuan na. Ayun na, Ha? oy. Tanawa o hapit na tupong-tupong ang daspan na imong uyab. Ano ba ay? Pausag ka mamili god daot na imong mata. Pikas, ang pikas. Oh. Sato, tutuki lang sa daan niya. Usa ka mo. Guwapo na sa ko. Bawa pa siya. Guwapo. Ikaw Lourdes ba? Unsang taon ka Lourdes? Wa kay laing nakita na kadagang lalaki da nga pwede nimo minyuan. Kana pag yun nga. Unsa mo tayo kabuhi nga? Unsang taon? Sus! Unsa may kabuhi anak nimo? Tanawar ko na porma o. Ha? Mura nagsunat sa skulon. Ay, importante ya. Tibok-tibok pa niya. Tibok-tibok. Nagigugma na yung me. Gubane. Importante, di ba? Dire. Gubane. Dire kayo sige kulkon. Ako ko'y magguwang ni Lourdes. Ha? Kinahanglan, wa na may mamagpapa. Ako'y nag-atiman sa kumanghod, giampingan ko nagmayo. Tanay, kinatiso na nagmayo, be. Halo ka ni mo niya. Ay, palagi sa mukha. Di, magkano mo silver? Di mo kakasnatsan eh. Di mo relo. Kinita nila ko. Dili ni sa China gikan. Nyara. Kapalo ka, kiniya ko ang manghod nga si Lourdes. Mao ni prinsesa dre sa akong balay. Kabalo ba ka sa akong patakaran dre bay? Ay, pinanggang sa nang Wow, pinangga kabalo ko pinangga na nimo, pero wa na magbase sa pinangga. Bisag unsa pa na niyo ka pinangga, kung wa kay kabuhian niya. Pas mo gyapon ako prinsesa. Unsa man kanang si Dido juga na akong manghod. Ay, sigido kay ko si bumanghod eh. Okay. Sido ka. Sama na kay Kabaw dito. Wala. Kabaw kay Kabaw. Doon na kay mga yuta. Nami yuta pero nam sa abuhan. Kaneng na kay Dato kag makaliwat. Ako kaliwat kay manguling. Ya, Sus, paitan na unsam taon nimo. No, unsam taon nimo Lourdes, unsam nimo. Kira lagi na lagi. Ay, importante. Nahigog mo siya nako. Nahigog mo sa Sos, kuya. siguro na anang gugma-gugma kay daghang na pas mo anang gugma Lourdes. Igo kas ko na ko. Pakugot mo yung kuya bron. Ha? Makalagot man kaya. Nyara. Mo lakto gani Rona. Unsa may kuan nimo? Unsa may imong kanang kursong nahuman? graduate ko kinder. Sus, paitan na ro. Kaya kang buklong ganun mo Lourdes. Kinder na din imong kindergarten na din imong. Kira lagi. Yung mga sabi mo para nako. Graduate mo sa Gubay. Naka-graduate. Ako naman kas pa nun. Ayaw, iya. Kaya ko Lourdes, ako naman kas pa nun. Ikaw, kusunada ang kagkana akong manghod. Oh, usnada kayo lagi. Unsa may trabaho niyo be? Naman, engineer ka? Ay, di sa Abogado. di po. Unsa may trabaho nimo kanang kuan ka kanang seaman ka?
Isa ko si man, uy. Hindi kayo siya Usa ni trabaho rin nimo di ay. Hindi kayo siya trabaho. Manuli ramang gugugod. Oo. Manuli ra ko baka nang hiwaan ng taong pisot. Manuli ra ko. Hindi siya trabaho yan, no? Ani do tar ni magtrabaho din. Dapat ka uy. Hindi siya trabaho. Oh, dawat manuli di ka di ay. Ipo sana. Okay kayo. Ya kan sa mo baka. Kau sa baka sa Lourdes. Lourdes. Oh, kung musangkot ka di, bisan ka rusap. Uy, sa ugma. Kasunod na mo ba? Ako'y gasto. Ano man mo? Uy, ako'y gasto. Kasunod mo, ako'y gasto. Sige, sige, ya saman. Kanang, magduki na, magduki. Okay, okay. Ya, ako ni sudaan. Mabagdok Lourdes, mabagdok Lourdes. Kaya magkasal mo, ugma. Ya, dili na kuya kay nang ni. Wa ka lang ni. Di, usban ni sa pagdok. Ano ni?